So what's up mga kabuang? So karon, sorry dugay naka-vlog kay medyo busy pero karon natay mo kuan. Ani ta susud sa nako susud rin sa kwarto kay nako imong prank sa mga kauban. Kini biskuit atong palamanan og kanang toothpaste. So di mali ana ni
balik ko sa mga kabuang. So we're back mga kabuang. So mo pa'y pag-uli na mo o saan namin ikin gilakaw niya nakadangog maron tang inabanha kadyo kapireta ning buwangan ni napuli mo kung saan pagkuhan sa prank kay banha ka dori katugon ako pero katong igama ganyan da pero suya na tawaran suya na karon kaso makapireta ni son ba tang inami sa mga kabuang pangitan tog pagi mga kabuang.
Ha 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 ha!